Hi guys! So, kumusta man mo? Natin nga okay ra mo diha, no? So, katong ni follow sa ako ang channel. Salamat kayo. Sa akong channel nga Ricky Bangis Garin. So, salamat kayo guys, no? Nya, saan man ni ron nga hindi ta makabuhat og video kay tungod aning virus karon ay kana, no? So, tubaton na sa istorya lang ta. Kani mo ani, kita magawas. Nya, kaniha di ay ni akong anak nga pa magdrama ko ta. So, wa may mabuhat. So, magdrama ko mi. Ang suwayan ko mga maubos yung drama. Balikat. Okay. Ako ning anak guys, no? Si Katkat. So, okay. Katkat pa rin. So, magdrama mi ron. Natunta nga malingaw ra gyapon. Ay alam mo panaway ha. So, unsang di title sa drama ka? Ikaw ang akong papa. Ako ng papa. Papa to ko nimo. Alangan. So, magdrama mi ron guys. So, ang imong role anak. Akong anak. Okay. Niya akong role tulo ka buok. Ako midas papa, mudas sa lolo ug sa iyang Amiga nga bayot. Okay. O lingaw-lingaw ta ha, guys. Okay, sugot agad. Hari po. Gusto na po sa kisamayo po. Huwag pala. Ha, dapat tapos ay. Oy. Gusto na na, oy. Gusto mo pa tayo skulat ka ng ibuwan, ha? Gusto mo siya nagkatkat, ha? Hindi mo mag-ikulat, ha? Ha? Kaya kayo pa? Ang kailan nga ay pag-gawas-gawas, delikado kay panahon ko. Hindi ka kasi noon, kita nagdulay virus. Yato raman ko sa akong classmate nga. Gusto mo classmate, ha? Tumayat ato ka? Mutubag pa yun ka? Mutubag pa yun? Mutubag pa yun? Ha? Gusto na, ha? Sige na. Biyahe namin din ako na istorya sa akong apo. Hoy, Katkat. Sabi laan, ha? Bitayan din ka. Awan niya. Sige na. Biyahe namin din. Ako na may bawang bumay-may sa akong apo. Sige na. Yan o. Istorya na, pa. Dumay. Pagkita. Siya magka, ha? Kung magsupak ng mga bahan. Ang migawas magkuno ka. Bawa magkangkuyaw kayo panahon mo. Ha? Bawa magkaduna na kubad virus. COVID virus na lo. Mauna. COVID virus. Maglikado kayo. Magawas ka. Wala ka magawas. Ito raman ko sa akong classmate nga bayot lang. Si Jamaica ba? Ngayon, wala man mo tawag eh. O di ba, sa chat. Kana. Chat. Basta mauna na. Nawa man niyang cellphone lo. Mong, ako na lang ato sila, ha? Nawa di. Ay, sa sunod ha. Iyo paggawas ha. Aron di ka makulatahan sa mga mahal. Sabot ka. Ulo. Salamat ka ni anak ka, Jay. Hello. Ay. Sip, kibaw ka kasi ko gwat-wati mo. Hindi ka balik dito yan. Ay. Kulata kong papa, Jay. Ay, kulata ka. Ay, kundi mo yan. Ay, kulata man ka. Gawas man ko diri sa balay. Ya, bawal biya mo gawas. Ay, handa. Ay, kaluoy ni mo yan. Ay, may makang iwasan. Ay. Usabay sa ni mo ay kulata man ka. Ay, katurong pagkuan pag mo sa amo, grabe ay kagamay ra ato. Kaya sa si Padre Limon doon. Namo to siya gilakaw. Hindi kilakaw, walakaw di wala magsakay. Ikaw ba? Igod si Ginoang. Joke ra ay siya biya. Timing day kay o pag-anhiro kay wa si Padre. Ako hindi pa malihog mo, Jay. Kumusta Ay, naman? okay na. Ay, okay na. Kinagtanan. Nga ako nang gida, ikay pahimutan ni ha. Ibaw, ato na lang ko. Nya, di na ako mababay ni mo. Di na ako kiss ni mo. Di ko mabiso-biso ni mo. Kaya ibaw man ka. Social distancing man doon. Ato na lang ko yan sa. Sige, salamat kayo, Jay, ha? Bye-bye. Tang kaya Kabuya, yun na nila. Kaso eh.
Ay, dahil dito ka Kato lang ko, supay ng lasa ni. Das, init. Ah, Ito, lisura. Sa yun eh. Ito ng lasa lang. Gaya, ara. Music. Kato lang tong, kato lang, Music, ayaw, music. kato lang, Jamaican lang. Oh. Okay. Ato, ay, sura, ya. Silitan to yung buka, sura. Masahan mo na, masahan mo. Asa, salamat. Salamat, andam ng tanan. Asa. Salamat, andam ng tanan. Ah, panas Jamaica daw na ako tanong. Music ko yan. Salamat, andam ng tanan, ha? Ah, Okay, sige. music po, ha? Yan, ipawag. Salamat, andam ng tanan. Natawag ko, ha? Oh. Ano to play? Dili ari kas kwanto ana. Pwede ka mo play? Ayaw, dira cut na to. Putong na to na. Arik sa music. Yung man, ingon ka nga. Nipawag. Salamat, andam ng tanan. Ha? Bot ka? Oh. Salamat andam na ang tanan. Basta, ahakta diyan. Unsa may problema nimo pa? Buang. Dili gyud batog-batog ko lagi nga tiguwang kasama ba Pwede oy. siya suot. Alik. Di. Salamat andam na ang tanan. Cut! Cut! Di ara kus kusina pa. Ayo. Lagi huwag ka malakaw. Sama nagham lagi ng pagkaon niya. Apay litsong manok. Sama na. Apay cake. Ano mo na? Nalimot ka pa nga imo mang birthday. Ha? Happy birthday pa. Isa may kapalit ng mga pagkaon. Na. Kinundong ka ato mo kong gipilata pa kay nigawas ko. Niadto ko ilad Jamaica, nya ako siya gisugo. Ni pagpalit ani mga pagkaon, labi na ni gining cake kay birthday man nimo. Unya, di magkakwarta na nga eskwela pa man ka, wa man kay trabaho. Imo biya ako hatagan og baon kada adlaw. Nya dili na ako nakuton og gasto. Mo niya akong gipalitron. Pasiluwa ako laka. Ako kang nakultahan. Ay, sawag tao ay. Limot lang inoong ko nga birthday na ko itong daling virus. Nga, kau pagi kulatya pa ni mo ng imong anak, ha? Hunda-hunda man din na ni mo. Birthday ni mo. Siluan ko pa. Nak, siluwa ko pa. Limot lang ko nga birthday na ko. Wala ning virus. Pero awa jud ko nalimot pa. Nga birthday jud mo ron. Happy birthday pa. Salamat ka. Salamat kayo. Hindi na ako tunay na madama, eh. Mga ulta, nagigutom ako. Okay, thank you guys. So, may lingaw. Yung panawayan. Bye-bye! Bye-bye! At sa sunod na mga video.